Gisalmutan sa mga local weavers, artisan ug mga designer sa Davao Oriental ang labing unang Artisan Weaving ug Festival of Creative Talents isip Product Development Beneficiaries nga natigayon sa provincial capital sa Mati City niadtong Miyerkules. Gibida sa aktibidad ang kaabunda sa kultura nga kabilin ug lagsik nga craft industry sa probinsya. Tinguhan niini nga makahatag og inputs kung unsaon pagpalambo ang ilang natun-an ug mga produkto aron maka-kompetensiya sa local ug foreign market. Mismo ang provincial government ang niorganisa sa usa ka adlaw nga aktibidad kaabag ang Department of Trade and Industry kun DTI. Daghan og nakatunan ang mga partisipante mahitungod sa National Textile Roadmap, mga uso sa handicrafts, oportunidad sa merkado ug ang umaabot nga direksyon sa wearable ug homestyle product. Makahingang sabang ang gihimong recital performance sa Hinimo Creative Talents ug Rondalya Ensemble nga usa sa mga highlights sa aktibidad. Ilang Gipasundayag ang tradisyonal ug sikat nga mga kanta ug sayaw nga dunay kultural nga kahulugan. Personal nga itambungan ni Governor Nino Soteroy Jr. ang aktibidad. Gipasalamatan ni Uy ang mga stakeholders nga kaabag sa provincial government aron mapadayon ang mga programa hilabi na sa pagpadayon sa tumong sa Kabilin Festival sa pagpreserba sa kaabunda sa kultura sa probinsya samtang ginapalambo ang kalidad sa kinabuhi sa mga taga Davao Oriental aron mahimo silang self-reliant ug makabarog sila sa ilang kaugalingon. Tingwa sab ni Uy sa pakigtambayayong sa DTI nga mohatag og dakong plataporma alang sa mga local artisan aron mapakita nila ang ilang talento, pagpreserba ug pagpasiugda sa dunahang tradisyon sa Artisan Weaving sa probinsya, pinagi sa pagpahigayon ug nagkadayang art workshop, sayaw, painting ug ubang creative talents sa mga taga-Oriental.